Maayong adlaw sa inyo mga kabayho. What's up mga kabayho? Ni ana punta video na punta karon mga kabayho. Naata diriya sa barge mga kabayho. Diara mga kabayho, napahangin ta diriya sa taas. Og ingani ang sitwasyon diriya mga kabayho sulod sa barge mga kabayho no. O daghan ba ka makita nga nindot og view diri sa samal nga side mga kabayho. Medyo dagom siya mga kabayho, pero kira mga kabayho diya mga kabayho mao ni ang Adabsam Port mga kabayho. Tanawa mga kabayho, puno kayo og mga sakyanan, grabe kadagag mga sakyanan kabayho. Dugay pag yun may makasakay ani kay tanawa ninyo, makita ninyo mga kabayho. Og diri mga kabayho, pila may kabayho, gamay ra jud mga motor mga kabayho no. Halos mga sakyanan jud ang pinakadaghan mga kabayho. Diri aman gud mi napadpad sa kuan mga kabayho, Padabsam. Dito tami sa babak pero taas man kay pila, mao ning naami diri karon sa Dabsam mga kabayho. Tanawa lang ninyo mga kabayho. Motor lang jud ang ginagmay kayong pila mga kabayho no. Ang sakyanan halos pero sulod ta diaon niya mga kabayho sa parkingan sa mga sakyanan diya ata nga side dunya. Kung mabakantihan na mga kabayho kay nanay ni abot nga birds sa kabuok mga kabayho, kay ang isa pa Davao na po ito mga kabayho. Puli-puli mo ni sila mga kabayho, murag tulo ra pod ka birds ang biyahe ani no. Manang magpaabot lang yun taan ni mga kabayho kay saon man nga dugay-dugay man ta naabot o agwanta lang yun ta no sa ngani nga sitwasyon. Pero okay ra mga kabayho kay malingaw matag tan-aw diri sa mga view diri mga kabayho. Og di ara mga kabayho naog na ang mga sahero mga kabayho. Og nakita na ako ni diri mga kabayho kaning gigama diri nga tulay mga kabayho nga nakonekta diri sa Samal to Suilacco mga kabayho no. Og nindot kay ni siya mga kabayho kung maghuman ni puhon ato na ni